Subay ning padayong pagsaka sa heat index, subling mipahigayon og information drive ang Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory ngadto sa ilang mga PDL kung persons deprived of liberty kini aron magiyahan sila sa mga angayang buhaton ug kalikayan ang heat stress ug heat stroke. Gisgutan usab ang sagad nga mga balatian nga mutumaw ning panahon sa ting-init sama sa mga skin diseases o mga sakit sa panit ug conjunctivitis kun piskat. Hinuon matud ni JO2 Junjun Balabat, paralegal officer ug records officer sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory nga wala pa hinuoy mga kaso sa skin diseases nga natala sa maong pasilidad. Wala say mga PDL nga misaka ang blood pressure tungod sa kainit sa panahon. Gipasabot sa paralegal officer nga abunda man sa tubig mainom ug tubig nga pangkaligo ang ilang pasilidad, busa mamahimo ra nga duha ka higayon nga makaligo ang mga PDL aron maalibyuhan ang kaigang sa panahon. May mga supply usab sila sa mga tambal sama sa pang-maintenance sa high blood pressure alang sa mga PDL nga manginahanglan niini. Ang Lapu-Lapu City Jail usa sa mga labing dako nga jail facility sa Sugbo nga adunay 1,339 ka mga PDL.